Hi mga laaga ni mamang, maing gabi sa tanan. Ay, ni anak ko gikan home service. Kalon ra gid ako na open na akong phone. Ay, ngit kay diri. It's okay. Mo ni siyang gitawag na paningkamot. Ay. Sorry kay guys no, dulong kaayo. Nag-walking man ko diri padulong sa highway kay layo kaayo ang akong giadtuan. So far mga 12 o'clock na. So nag-home service man good ko diri. Hindi pa yada. Ay, thank you man day sa thank you day sa mga clients ako no, permanente na sa ko agad chat pa home service. Shout out day kang Jane, shout out kang laagang si Andrew 2.0, shout out sa akong mga kaparyentihan hangak dayon, shout out sa akong uyab nga si Rico Rot. Ay, sila sa punto gabi niya kung asa na ko ngayon tao nagbaklay-baklay sa dalan ni nangitag piso. Ay nako no, morning life sa mga masahista no, na permanente magbaklay kada gabi. So hanga kayo hangakid kaya. Oh sako okay, maglayo-layo gid in town. Ni ang kilay okay pa mangyapon pero wala lipstick sa dinali ba sa pagbaklay ako. Bitaw guys no, muna ni gining life sa masahista bisag asa makaadto sa bisag asa. Gining life pero kaya. Ay ako may pa sila di motor si Angkas. Wala lang ko i-app sa Angkas pero naman gihapon nakasakay naman good sila. Ay hangak yun pero kung di po tamaning kamot wala yung muhatag mas kaparyentihan dagan istorya diba. Na-experience pang good ni side sa akong father na gipahigda ko sa semento na abay na ko ang iro abay na ako sa diha ko sa garahe na tulog muna akong life ginaan ako nila pero okay lagi hapon karon kaya ako naman ko kamot ay hello okay taxi guys. So thank you kaayo, mamalihog na lang ko like and share sa akong YouTube channel and daghang kayong salamat may gabi may buntag sa internet.